Tayo sa master be, tayo sa master be. Ano ang problema nimo? Aw, asa tama to master? Kabuang nimo. Mao ni akong inland resort. Dali i-check na to tong mga estatwa nga gipabuhat nako. Kamo biyay naka-assign na to ha. Oh, katong ako master. Okay katong gipasahin mo sa kuha. Good shit kayo to. Aw, kana may maya mga William. Aw, good shit buto ako master. Aw, tara silip mo na to. Pero Lipan tayo to. Tuman. Sorry master, payungi pa jo. Ay pag salo da jo. Oy, murag ganahan ka niya. Kasi naka-idea ni. Kuha na master. Good shit yun oh. Nice Jo. Murag ayos kayo mo ang idea ba? Mga William, silipon na to. Aw, sige master, mas gwapo pa to kuha. Kira silipon na tayo Ato mo. silipon. Kabuang ni. Mo, project ako master, kining pula. Kani mo Kini. ni. Oh, mo ni master. Oy, guwapo. Gwapo kayo daw. Guwapong sundang oh. Oh, sama man di ay. Kani po daw, gwapo pod. Gwapong tao pod pagkahulma ba, nindot kay pagka-sculpture na ko na. Atay ni mo gay. Mura man si Anjo. Dilay. Dili. Dili layo ra master. Pero ay sa Asa na si Jikoy? Matay master. Absent daw siya kikikalintura. iskot yun si Jikoy ba na sobraan yung rutong blue pop gabi eh. Master, kanang tanaw na to yung project, di ba? Perting palpaka. Yati yun si Jikoy. Tanaw na to be. Tato na to ta. Kabuang na si Jikoy. Kadikoy ni nga project. Mo ni, Jikoy ni project master. Awaran ni kabuang. Anong nag-aabol man ni sila? Ah, ambot lang po, si gwapo niya kalimot check tugway ng isa, nakahapal na nun sila. Mahikot. Bataan. Napadri sa unano, tanaw na to be. Tara. Awa po. Kariyaw nga nung nag-case man eh. Palpaka din Jikoy Palpak yun. yung kayong project ni Jikoy. Nagkailar itong bataan nga manyakis kayo ba? Iba di kayo no. Tanan pa rin ang taning uban be bantan yun si kuya ni ba? Tara. Tanawa lagi yung mga kabuang ni Jikoy nga nung isimot man lumutan eh. Oo, sigurang lubot isa ka kabawa na master. Hindi naman ko niya isibog dito. Bantal ni si Jikoy mo balik lagi itong duty ah. Makatilaw dito sa kuha ba? Otro ka nga nung po na imong gisimot. Ay sa, di ba naman ko gipabuhat nga mga superhero o katong mga unggoy? Superhero, oh, napa unahan master. Narito sa Naos nga. unahan. Silipon na to basig mga palpak na buto tara. Tara. Tanawa ra gud niyo. Bisa man sa dis ani nga nganong namigap man ning unggoy diri. Na, si Jikoy dyan na master. Mas gawa yun si Jikoy master, oy, puro kabuang rin yung ibalan ba? Bantel gito si Jikoy yung mobalik to duty patbulon din ako to ba? Putbulag yun na master, lima ka nagpikatan ka. Pero tayo sa master. Ana daw master. Ano? Ha? Ana? Oh master niya. Igawa sa mundila. Ano? Ano? Ah, nindot mo rin master. Pariharam na mo muna Ay kabuang mo jo. Bagong takagway undang-undang basig ganahan ka. May lagi pa binunga, Jo. Sorry master. Tayo sa master, tanawa na itong statwa lang ipabuhat ako dito. Sige daw silipon daw na to. Tanaw na tong atsup ba? Aw, atchup lagi ito master, basta ako kayo mong plano, atchup kayo. Antay bitaw ng atsup ni mga palpak lagi to patilaw yung kaskuha tara. Tara. Bukuhan kayo. Kainit na. Boss, tanawa boss oh. Unicorn, tanawa oh. Atsup pa sa unicorn. Oy. Tanawa oh, lamang ulo oh, na tusok. Oh, ayos gidi pagkatira ang unicorn oh. Ay kabuang ni William. Anong nakita man tintin na William dako kay tusok oh. Aw, ama man yun ang unicorn boss, duha ka buk tusok. Biscuit yun yung bataan niyo. Murason pag yun ba? Unya Jo, imong project dito. Okay ra kayo? Ha, okay ba sa alright master? Tatangan to ta. Bantay kag palpak ha. Ah, di lagi. Tara. Tara. Oh, tanawa master oh. Atchop kayo no. Super side ka ba ba? Atchop kay Jo bay. Grabe nga kabayo ni, masilan kayo. Uy, Jo, unsa man sa babaw Jo, natabako lagi na Jo. Ay, naunsa naman kaya nga. Model na sa mighty. Pero tay sa Jo, nganong bulingit man kay nang isa Jo? Aw, kana master. Aw, pasensya kay master kay nawala akong blueprint ana si Jikoy ra akong gisundugan. Pandamay Jo ka Jo pag damay-damay na po si Jikoy si mong kabuang. Pero asa man tong mga superhero nga akong gipabuhat be? Pero sa unahan master, tangan to ta. Tara na, kay excited ko makita tong mga superhero ba? Wala ni, ano ni? Muna dahil sa master. Ay sa no? Ano man ni siyo nga mura man ning nakamarpel diri. Alangan master nga nag-away mo silang Spider-Man, may gani kay among nabulag. Kabuang yun kay ninyo. Ay nganong giatbang man po ninyo silang Spider-Man po? Gani Jo, kamu ba palpak lagi mo trabaho? Gabi, tanong na to ni si Spider-Man be. Ang awar ako ninyong kabuang Jo. Anong tambok kung ganyan si Spider-Man? Diri, wala nyo naging ni. Wala master kusog mo ka og insekto. Yati ng Spider-Man ni.